before pandemic job 2019 akong lolo kay na stroke man niya murag na turning point bang mag unsa may tabo if akong lolo kay akong lolo binabuhi nako. Imulolo ray ni care nimo sa imong kinabuhi. Oh, actually. Diba? Urag siya jud usa. Ang uban kay urag ana lang. Tapag ko sa lolo matug niya pag stroke niya murag yaton si buhaton ako no. Dito na jud to. So moto long story short ni stop jud tanan job. Dagkot, inom, sigarilyo, tanan yun. Uli na ko sa iyo, madog. So na, uli na mga 9:30, 10, uli na ko pasin, inom na. Niya, pag pandemic, lipay ko sa nanjob. Kaya kita nang, more time na ko nga ako rebuild ng self. Every day, ni mata na ko sa iyo. Akong lolo, akong iluhan ako job, kaya na-stroke pa siya. Ako yung mangandam sa pagkaon. Pak, niya, pag birthday na ko, lo, naalagin ni, dagkot good. So nismo ko balik, ganang murag, last na ni. Pato, pag mata na ko, nako yung journal na actually nako journal. Ano ko, I smoked again. I thought it's really bad for me. What may tabo day, but I won't do it again. So mo to, padayang ko sa life. Himo music per me. Pag gumana to, na-flip ko ulit. 20 days after. 20 days after? Kung sa 20 days after sa journal? Sa ako ang birthday.